nga magagahaw magbubuhat sa langit ug yuta. Ganiya kami anda magtagan na sa pagpaambit sa mga pulong sa Dios. Salamat sa tanong dan kuntas kay mao ni gito gi-addas Ginoong organizer. Niabot na mi Guadalupe, Cebu City na po. Bukid kanto na mi. Dito daghan kay naminaw nga mga tao pero labing daghan nga di mo makita mga anghel. Pagkakpak sa mga anghel kay maminaw man na. Kung di na maminaw mga tao, mga anghel, mga nao, kina kay pugo na Ginoo. Una-una ko pagpasa ang makadasig nga mga pulong sa Dios. Kining bibiyahan ako murag ikawaw na ni. Ang ikawaw gubaon na gihapon. Ngano man kay ako ring gikanunay sa pagdaog maghigda ko muni akong unlan. Ya magmata ko kuha di ko flashlight basa na sad na wanay nahot pero puno sa gugma alang sa matag tao nga payuhot ning nga pulong niya. Okay. Salmo 107:20. Kung ipadala ko ang akong mga pulong, mag-aayo kini sa ng mga sakit o sa inyong yuta. Puting dinduta. Nga ang pulong sa Diyos, makaayo sa mga sakit o makaayo sa mga inganlan na tugdangan o kauga sa yuta, pabuhion sino ang mga tanong. Ang labing importante nga makaayo sa sakit ng pulong sa Diyos. Yagay ko sa kahimplog hitabo sa akong kinabuhi nga doon ay sa ka batanon nga 14 edad. Gibiyaan sa mahan, gibiyaan sa inahan, o niya na biyuda ang inahan, nangita na sa glain. Ang bata gawa na ay klaro siyang kinabuhi, nabuang. O ang iyang apuhan ni Atun ako, siya Bradsok. Unsa may katabang na tunini. Nga ningon man doktor nga, di man yung tambalan o medisina. Nako, dong, ang kinuray, way dili mahimos Ginoo. Ako ning hinala ng bata. Sa pagsimba nako Santos nga misa, Teresa may nga, Maria Teresa, akong giapil, Maria Teresa. Tabangi Ginoo. Ya, kanang doon ako'y buluhaton nga bugat-bugat layo-layo para sa Ginoo, iapil na ko nga. Matumog sa dili, di balik itong mapuhan. Siya, Ratsuk, salamat ka sa Diyos. Sakto, kaya ngayang ipagpasalamat dili na ko. Salamat ka sa Diyos. Naulian ng bata, ikao na, iskwila na ka rin. Mga upat ka adlaw, iya kong ibalik. Api na kong balikan, Ratsuk. Maayo na yun. Ya, pila ka adlaw, pila na ka simana, usa na kabuan, 2 kabuan, di ko siya, iskwila na yun, niya mukaon pa. Wa akong wato dito sa ila. Ako rang gihalad yangan nato sa Dios nga magagahom kay wa may distansya para sa Ginoo. Pero klaro kay sa Biblia, kung hiabtan sa pulong sa Dios akong ipada og mag-aayo ka na sa mga balatian. Mag-aayo. Yang kaduha nga hitabo dito ko sa Ormoc sa ka barangay nga layo na gyud kay sa siyudad sa Ormoc yan. Nagseminar mi sa Bible seminar gika sa duha ka adlaw pagkay ikaduha na ka adlaw nagpanuning na tao pero naguna tong usa ka lalaki nga mo day pangulos pundok sa sir nahigiyawaan nako ngano man daydo siya hingilin yawa nako dili ba ko tingilin og yawa do kay nakon ako speaker ako sa Catholic Faith Defenders Bible Study pero ato agi sir nako usama ba ini hibaw ani mong giyawaan gamay ra kay babae pero ipanglabay ang tao naaman dito ikuan sir bitana ya ang daruhan bago pagidaro bantok ko kay kada tao musaka dito sa ila pa bitana na ko Diyos pumuli ko sa mo nga wa ko magkakyan na ko kung mo may kay basta musaka dito sir ilapay gyud ako dili ko matanong susningon bitaw na talawan man din nila ka sugbo no ko sus worship wala ini ka patay ni Bajilan lapo-lapo taga-hupon nako sige wala lang mo banto ko nako oy mga charismatic kuyog ta nakabot mo sa balay tinggaw gyud kayo kay babae raman katong inahan nga dunay mga anak dunay bana
Nga di naman mo sakat ito kay Yapil maglabay sa bintana. Siya nagbantok na kayong daruhan. Ingon din itong mga charismatic o ba na ko, Sir, kung sa may itong buhaton, Bradshaw, kung sa may itong buhaton, ako wag ko gusto ay hingilig yawa. Sabihan mo, kanang nga itong mga pagampo, usawa nagkapahagi pag hingilig yawa. Di na takita siya yawa. Yaw sa may itong buhaton, ako, ampo sa ta, dinita sa matagdanan, ampo me. Yan. Akan ka ng mga songs, katunan sa mga charismatic, awit tao ka ng solemn song, dili ka ng sapa ka ng pang tiat ba. O, kanta, dindo sa bagay kanta, nako sa kanata. Pag ablero sa pultahan, tumog sa dili, babae na nukan. Mura pa pa unique woman pa, uy, tinuod kita kali ng ilabay ito, pero gamay na kayo babae. Sa siya na, iya pututin sa siya, ilabay ko kapitaran ako. O, bulabay ko, kuyog sa mo, aron dagan-dagan ilabay. Doon mo dire. Hadlok sila doon, basa tapos Biblia. Babae ka, positioning na anak. Aka kong gibasa sa Mateo 11, Mateo 11:30. Ningon ang Ginoong Hesus, duol kamo kanako, kamong gikapuyan o gibugatan. Kaya nga kong luwan gaan o masayon ka. Duol kamo kanako, kaya kung maagop o kasing-kasing, o ganda magkupagtabang sa muduol kanako. Supaya na ko Ginoo, kining babayhan na may yawa sa pagtuos mga tao. O ako nagtuusan, kay kamay raman yung babayhan na nganong ilapay niya mga tao. Ginoo, po ang yawa. Muto mo, sulti pa Ginoo mo yawa. Laluka pa ang babae, tikangkang mo. Usir, sa mga sir. Natumba mo lang. Ako, Ginoo, kamo mga charismatic doon ta. Kapiyon na itong kamo. Salamat Ginoo ng imong ipakita imong gahom. Iuli ang iyang may panglawas, may paguna-una. Nilingkod ng babae. Paglingkod ng ngahan, tawag ko mga ngahan. Nakukisam lang iyang gitawag. Iyan ang banag ng anak. Tawag. Tawag. Sumpa ko ng mahanong nga anak. Pero careful kayo kaya ilabay mas kita sa pagkuman. Ipanggakos niya. Panggakos. Nagkaila na. Naku, immediate kayo. Sa Diyos nga akong dibasa. Isumpayan na ako Ginoong Hesus, sigindi ang yawa nining babayan. So, klaro kaya, na gahom Ginoo, gahom siyang pulong, hilabihan ka magagagahom. Mao na nga ako nagatuo sa akong tibuok na kong kinabuhi, nga ang pulong sa Diyos balaanon, makaluwas, o makapahuway sa gibugaton sa luwan nga gihatag niya kanato. So, ako ngayon na pagpasa na. Kanya, kining ang atong tema karon nga pagasugdan, kitang tanan nagatuo na Diyos, gatuo na ta. Kanang Guadalupe Church sa mga dagkong simbahan nga akong simbahan, magsugwak, daghan pa kay mga misa nga sa ulugon sa pare din. Wa ko masayok murag 4 o 5 ka pare. Yan si Ili Suiko sa kabuutan kaya nga pare, diya magkauban si Father Love, uban pa mga pare na nga malagaron kay sino. Now, ako na itong pangutana na bubuo na ito pagtubag gikas Biblia, doon na ba Diyos? Kung doon na, giyon sa mo paghibawang doon na Diyos. Ang akong tubag na doon na kay, kung doon na iyawa, labi ng doon na Diyos. Kasi lagi babaeng iyawaan, nili-ili manggigos bintana, pati lagi bantuka. Bintana katao nga, usaka dito, gamay na babae. Gamay-gamay pa ni mo, sister, gamayon mo ka. Nya, pusugan mo kayo. Igduol yun, kalitag palsa. Gabay na siya. May kaya. Ang daruhan, humok pa kayo. Humok tao dito, hindi mo bangok kay humok man. Marasak na humok sa ulan. Nayaw, purisyo doon na siya Diyos. Yun sa nato paghibawang doon na Diyos. Si San Pablo sa siyang suwat sa Roma, Kapitulo 1, 19-21, mingon si San Pablo, ang gahom nga dili makita sa Diyos. Nakita nato o kini nagpadayag sa iyang pagkaanaa, nagpadayag siyang gahom. Matod pa si Ginoo. Nagpadayag siya siyang gahom. Muna makita ang mga binuhat nga dili mahimog tao, ang adlaw, puting imita.
magabi, garo gabi, buwanon, bugnaw kayo, buhay, dunay uwan. Niya, mga bituon, ningon man si Salmista David sa Salmos 19:1. Sa panahon sa kagabion nga buwanon ug hayag, hangad sa langit, makita nimo mga bituon, mga planetas, ug ang buwan, ug sa adlaw sun, kana sila dili mahimos tao. Ug dunay nagbuha nga dili tao, mao ni magagahom nga Dios. Nya kaduha manglaksod ta na ay mga hitabo nga di na masulbad og doktor, di na masulbad og tawo may laki, di na gyud masulbad sakit nga kanser. Hangtod karon wa pa gyud mapalgis mga doktor do na bay tambal nga ka hatag sa masakiton nga kanser. Naay hatag pagtagal to na lang kakabuan sir. Pat na lang kakabuan man nang kay imong kanser di mistatize na. Kana mistatize katap na. Doon na po amigo na ilhan ninyo. Puyo man din siguro